everyone and welcome back to my show! Aray, sakit! Hello mga gwapo o gwapa karon mga tutas. Di na puta mo adto gunasan. Mo adto na putas bao na mo. Naginusara ra ko kailan akong gibidyaan. Hawa ang gisuot gisi-gisi. Lami ni kay flexible kay ba mo tug kaadyo mga tug anang bukid. Ako ra usa solo flight ta karon. Kay gatong kagwapa di mabangbang. Ato ang ukjon kay naega buhat-buhat og kanang naipayag-payag sa amo ang juta. Ukjon midahon pinag ilahan juta. Hay lagas nas. Wow. Hoy dis ama mo na lang hiran nga daha mo butang. Ha? Lagi kisa lagi na lang hit. Kinsa na lang juta. Patay ka dyan mo kabut-buot mo dan ha. Nga amuan nila ng juta. Kung dyan ano, kabutang-butang malagi mo dan hi. Ay, grabing kapudya. Kalami sa hangin. Kipaningot ako. Magpatupi ito ako atos lungsod ganina kay. Nagkutsiri ko ba? Puto unta ko. Wa may available nga tigputo. Arang inita. Kapit na tani abot. Okay. Kita na ako ana. Hapit na tani abot. Overlay kung kaadyo. Sud na tas. Musud na tas kuan. Sud na tas sagbutan. Madlok ra ko dan. Ay, pagkakapoy. Pero worth it ka adyo kay ipaningot ko. Hapit na dyan miniabot. Ay, karisod na ba na mag-agi? Ha? Oh, sa garabing arladjua. Ipaningot ox. Muna niya mong bao. Ja. Grabe kong singot ko. Galan-galanay. Mga untag butong. Kadi mo mga gwapa. Paro. Wala di mga gwapa. Buhati ko og kuan. Buhati ko kana. Mga unta og butong. Apil ba tada na? Hati. Mga untag butong. Mga untag butong kay nakalugsong tas dagaw. Bukid. Dias ni aging kuan.
Kanang kuan taga padagat karon. Atong kanon butong na pod. Sabaw. Habo jud. Imong kuskos. Hindi mo gano'n na tanong ng uling. Kung narakan mo mahuli, hindi mo na mga uling niya eh. Buko naman. Tingnan naman ta dani aan tag nay Cornelio dani. Yang butog kuha. Naba si Jay kuan. Naba rin si Jay. Kapil ito live diha. Akdi. Saktur mo dai. Nadagantan. Nakbuok. Duha ra to. Ha? Dari sa Cornelio dah. Ja, patay mo na Cornelio. Sus. May bala. Hajuan. Si Banji may sugo. Pagmakuha ka na. Madlukas mo. Pula nanguha sa bulig. Tabtaban sa bulig ni. Tabtaban sa bulig. Hindi may lan ba kinuhaan. Dana dito. Kuskus. Nga ni pag kuskus guys. Ug butong. Kung wa may kutsara. Itong kuskus. Uy. Nakit na kong hambag takron. Nakit na kong hambag takron. Wawara na ko gani. Lamig. Wa man gud nila puto-puto wa ilang kahoy. Dito to, pero magubalo, magkatalan ng labaw. Mga na po. Anak po, anak. Na magud na. Muna kay baga naman. Bigla naman Hantong mo pato na nga. Butangan na po mga kahoy. May destroy. Manguli nami. Manguli nami kay. Gani na rami dadto. Humana mi kaog butong. Nagpasingot nami. So manguli na kami. Pak. Init pa jud.